Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kining nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Hipusa pa tayong lawas ni Ramon Chulukoy. Hipusa ninyo. Mga silingan, dali mo! Tabangin ko ninyo! Pero Dong Albert, nga nung gipatay man taon ni Mos Ramon, unsaon naman lang nato pagkuha si Leslie nga patay naman kining kulokoy. Buhay pa ko eh. Hanggaw! Buhay man lagi ni! Hala! Mura man ni siya wa maigo si Bawang siya gandong. Wa man lagi na ni sabad o, wa may dugo. Usay wa! Nga dulit mga ganito pag... Wa ka maigo!
Di man magapatay na imong armas, Albert. Usa di, shotgun ko di, unya di makapatay. Biga ni, usban ako, ikag na ko. Stop na sana. Ha? Tanawon na itong mabuhi ka pa din, buto! Oh, ha? Kasi pa sa buto! Yaw sa man! Buhi gyapon na itong sulukoy, ha? Buhi magyapon! Buhi pa. No, sa mani. Halos mo, wag ka. Buhi manggihapon ang kulukoy dong Ilbert. Wa manggihapoy dugo nga miaga siyang lawas. Ano man? Ramon, nakubla na ka. Daw dili ako makatuon ini tanan. Imposible kini! Hala, tanawa ang sumbuhan sa imong shotgun dong Ilbert. Murag, mga puti nga buwak ang migawas. Hala, tuod ay dungo awan dong. Why bala nga migawas sa sumbuhan sa imong armas? Mga buwak ang migawas dong. Mga buwak tuod. Dili ko makatuon eh. Dili! Uy, hala! Oy! Oo, sa mani. Hala, baboy! Ang baboy, miso na baboy! Oy! Dagad! Hala, batay dong Ilbert. Das magakas dako baboy Oy! dong. Ginagpagal ko ako! Tabang! Dagan mo! Usay baboy! Doon ay baki sa may sapa. Naunsa naman si Ramon admitan niyang siya. bruha. Unsa naman Doon ay nahitabo baki. niya. Makita man kanimo imong hunahuna. Makita man kanimo siya. Hain naman ron si Ramon. Admitan niyang bruha. Tumaga ko, oy. Hay na si Ramon. Bubidang sa mukha ginimuan ni oy. Inay mag-concentrate ta perting gawan ni mo malimot lang ko. Di ko mahimutang, ermitan niya. Ilagi gapos si Ramon dito sa gawas ining lasang tingalig na unsa na siya. Kung madisgrasya si Prinsipe Normar, madisgrasya sa tos Ramon. Bahala na si Prinsipe Numar. Si Ramon ang importante nako. Si Ramon, ermitan niya. Ay, asa ka paingon, oy! Oy! Aw, Kura, Chona! Aw, kikisa ba ito nga aning yati? Asa ka, oy! Ramon, hain naman ka. Sana may nahitabo ni mo, Ramon. Wa sa din sa payag. Mingon siya nga mo apasin ako suot sa lasang pero wa. Asa ba ka siya dan anila ni joke art? Asa magkailagi buhat ni Ramon? Bahala na. Buhat ko sa patag. Magitaon ako si Ramon. Bahala na. Matud ba nila kung ang usa ka tawo adunay diabetes, posibleng maigo niini ang laing pang mga vital organs nato sa lawas. Apila niini ang atong kidney. Maong angayan gayon natong ampingan kining atong mga kidney. Ang SED-COGON mao'y usa sa mga napamatud-an nga herbal nga kapsula nga makatabang sa diabetes ug sa mga kidney problems. Ang kunini ang gahom sa Cogon grass nga napamatud-ang tubag alang sa pagpakubos sa sugar level sa lawas. Apil pa ang pagtabang sa pagpakusog sa atong kidneys nga dili kini makaangkon og problema. Proven safe and effective. Mao kini ang SED-COGON Herbal Capsule. Sunop sa mga maayong sangkap nga makatabang sa pagpabaskog sa lawas. Basta Cogon, lawas baskogon. Dili mahimong maghuwat lang ko dinhi. Bahala na lang. Luwason ako si Ramon kung may daotang nahitabo niya. Muadto ko sa ubos. Unsa man? Baboy? Iwik sa baboy? Delisli, Oh, diyan ako din. Ramon! Ramon! Ramon, salamat mo na ka maunsa. Nabalaka kay ko nimo. Salamat. Kinindot na yung babalakan ako. Marko gibayaw sa langit. Karon pa ko magkasuway sukad nga. Doon ay nabalakan ako, Delisli. Karon pa gini may tabo. Kasagaran akong madungog. May mga tao, Mayra.
Malipay din ang tao kung may daotang may tabo na ako. Bisik na nairusang akong inahan, musugot na ganing maunsa ko. Karon po ko pagkadunga, doon na nalipay nga way daotang naitabo na ako. Ikaw pa, Leslie. Ramon, kumihilak lagi ka. Kuha ko muhilak, uy. Di mo ko maumuhilak. Naon sa day ka? Nanikmakot ka! Ramon, uy. Doon na mga diliingon nato nga higala si Ramon og Leslie. Sa? Usay diliingon nato? Ay kada bang diingon nato ba katagalaing kalibutan og naa sila magpuyo sa lasang. Uy, Sa? Isa ba di ajo kay do sa nagdamgo mantingali. Oy di ginidam ko bibong. Kaming tanan nakakita gyud. Og dili kay nakakita lang. Kini ni. Kini mga bunog amo dawat. Mugna nis diliingon nato. Sa? Oh, Uy, gibugno mig mga mananap. Lain-lain lang gud. Dunay haw, dunay tabili nga dagko kayo, dunay mga baboy ihas, dunay kabayo nga gisakyan og usa ka prinsipe. baya. Wala kay basta kami tanan, nagkabuang migdagan gud. Pero gigukod mi sa mga mananap. O gigukod mi atong prinsipe nga nagsakay sa iyang kabayo. uy. Nagipatid-patiran mi ay. Nakadaghan mi mga lagpot gud. Uy. Tuhoy ko, di gini binuang ni ako. Uy. Dunay higala sila si Ramon og Leslie nga dili ingon nato. Og kini nahitabo ron o sanis ebidensya. Dili na unta si Ramon Kulukoy nadakpan ninyo. Pero wa mapatay kay buwak ang migawas sa imong shotgun dong Albert. Inay bala buwak manuoy migawas. Unya ang baboy amo untang ihawon. Oy anak milukso magkalit. Nabugoy baboy nga mulukso ay. Uy. Milukso! Ug yang giluwas si Ramon Kulukoy. Nagikabahian ka pa dong Albert. Dong Albert, nakadungog ka dong. Giluwas sa baboy si Ramon Kulukoy. Ikabahian ka dong. Unya ang imong shotgun. Inaibala ang mong gawas. Baw man na mga buwak na hinodong ka dong. Humot bag mga buwak ka dong. Sa to ba, ang dili ingon nato ang ilang higala ni Leslie may mitabang ni Ramon Kulukoy. Dong, Albert? Wa ka kadungog sa kong gisulti mo dong? Siga mo ko mata mo dong. Di maklaro akong gisulti mo dong, Albert? Dong? Dong Albert? Ay, sila dong. May Hala, hala. ikaw tanay mo Oy, shotgun oy, dong. oy. Imo na masanag Bagubagar ng tani, oy! Hala, nga nung taon eh. Dong Di Albert. mahimong mulaban ang diliingon nato ni Ramon. Dato ko! Ay. Makabayan ko bisag pila. Akong paliton ang diliingon nato. Ay. Ako silang bayran! Agoy, wala. Ikat, nasad ni mo imong shotgun dong. Agoy. Agoy. Sige manong kakrana dong oy. Wala man ay kapuslanan kay wa man ay mga bala, mga buwak may mugawa sa sumbuhan ana dong. Bitaw. Sige kak. Uy. Tawag ka ang diliingon nato! Agay. Kay paliton ako sila. Ha? Uy, Aron di sila laban ka Ramon o ka rin ako. Pairan ako silang tanan mga diliingon nato. Ay, di man na madao kwarta ang mga dili ingon nato dong. Mga bulawan man kuno ng Istorya na! Way dili madaog kwarta. Hasta kining ingon nato madaog kwarta. Labi na ka ng dili ingon nato. Uy. Mudawat gyapon na sila sa kong kwarta! Agoy. Pastila dong. Sige naman nagkagkakan imo ang shotgun dong Albert. Wa makanay bala nga mo gawas. Ay na paghago-hagog kakapa. Bitaw. Nakipamaulan ka na dong Albert. May tistingi ko. Ha? Ano ba may bala mo gawa sa ni? Tistingan ko na to, Jukard. Dong. Ayaw. Barog, Jukard! Ay, kitumong na ko, dong. Ayaw, dong. Dong, migong to, dong. Ayaw, dong. Pusilon, tika pa! Hala! Jukard! Patay na si Jokard! Set
Alert! SED Alert! Luwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Presidente Bagyo. Kailang edad niyo mo karon, Father? 76 pa. Sabay, bation nimo kung makahaplas ka sa liniment oil. Makayaw sa atong gibati. Sa ang gibati dahil nimo, Father? Kanang balong kang panuhotod na natin mga bationg ginagmay sa atong lawas. Huwag mo ko ilaing dali haplas. Seed liniminuel naman. Ako man ko karpintero man ko sa furniture. Sa dugay-dugay na kikuno nga gamitan na ginoon. Seed liniminuel. Ano masamad ni. Butaan din naman ng pilot, mawa din dugo. Automatic. Health Testimonies. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.